Years ago, on a cold night, Katuigan ng milabay usa ka gabi sa istasyon sa tren sa Japan, may mituktok sa bintana sa akong higdaanan. Nagbarog ang batang lalaki, hugaw og sinina nga gibukusan ang nasambat nga suwang. Ang iyang ulo napuno sa sanuka. Ngunit siya og tayaon nga lata o kutsara timailhan sa usa ka makililimos. Samtang naningkamot og abli sa pultahan aron hatagan siya og kwarta milarga ang tren. Dili ko nakalimot sa gigutom nga bata nga gibiyaan nagbarog, nagunit sa walay sulod nga lata. Ni kalimtan ang pagbati nga wala ko'y natabang kay ang tren milarga na og mibiya kaniyang nagbarog. Pipila ka tuig human ni ana sa Cusco, siyudad ibabaw sa Andes, pero si Elder A. Theodore Tutol ug ako doon sa sacrament meeting sa taas, pigot nga lawak nga duol sa dalan. Gabi ikadto ug tugnaw kaayo, samtang namulong si Elder Tutol, usa ka bata nga 6 anyos misulod sa pultahan. Nagsulob siya hugawng sinina nga kutob sa iyang tuhod. Sa wala nga bahin, dunay gamayng lamisa nga may plato sa pan para sakrament. Kining gigutom nga bata nakakita sa pan ug hinay-hinay miduol nini. Hapit na siya maabot sa lamisa dihang nakit-an siya sa babae. Sa iyang iso nga tinan-awan, siya miabog nini pagawas na dismaya ko. Wala madugay, mibalik ang bata. Mipidpid siya sa bungbong, mipasiplat sa pan dayon nga rikanako. Dihang hapit na siya sa dapit nga makit-an na usab siya sa babae, gikamay ko siya. Ug nagdagan siya sa miduol nako, gisabak nako siya. Dayon daw may kahulugan, gipalingkod nako siya sa lingkuranan ni Elder Tutol. Human sa panapos nga pagampo, sa akong kasubo nawala ang batang lalaki. Sa akong pagpauli, gisultihan ako si Presidente Spencer W. Kimball sa akong sinati. Natando gayod siya ug miingon nako, imong gisabak ang usa ka nasod. Kadaghan siya misulti nako nga kana dunay mas importanteng kahulugan nga imo pang mahibaluan. Sa akong pagbisita sa mga nasod sa Latin America hapit sa kagatos kahigayon, gipangita ko kanang batang lalaki. Karon ay balok na kung unsay pasabot ni Presidente Kimball. Nakakita na sad ko og nagkurog nga mga bata sa kadalanan sa syudad sa Salt Lake City. Gabi nakadto sa laing tagtugnaw. Pabiya kami sa hotel sa usa ka panihapon ato sa Pasko sa dalan dunay 6 ka 8 ka bata nga mga saba. Silang tanan ana unta sa balay layo sa katugnaw. Usa ka bata walay kupo, midagan siya og maayo aron makalingkawas sa katugnaw. Nawala siya sa kilid sa dalan, tingali, paingon sa gamay, guba ng apartment o higdaanan nga walay hapin nga muhatag unta niya o kainit. Pagkagabi, sa dihang naghabol ko, nagampo ko alang ni adtong walay kahigdaan nga muhatag og kainit. Gi-assign ko sa Osaka, Japan pagkahuman sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang siyudad naguba og nakatag ang mga bloke, mga nalumpag ug agi pagpanumba. Bisan og sagad sa mga kahoy na igo sa bomba, pipila niini pabiling nagbarug nga nakalaksi ang mga sanga ug punuan og lig-on pa may pipila ka dahon sa sanga. Usa ka batang babae misulob og sandal ug hugawng kimono nalingaw sa pagkuha og yelo nga mga dahon sa sycamore para pungpongon. Ang gamayng bata daw wala masayod sa kadaot nga naglibot siyang niya samtang nangakay siya sa mga nagkatag aron mamunit og dahon. Nakakita siya og matahom nga nabilin sa kalibutan. Tingali, makaingon ko nga siya usa ka matahom nga bahin sa kalibutan. Ang paghunahuna kaniya nakapalambo sa akong pagtuo. Ang bata maay ehemplo sa paglaom. Si Mormon nagtudlo nga ang gagmayng mga bata buhi diha kang Kristo. Og dili kinahanglang maghinulsol. Mga 1900, duha ka mga misyonaryo ang nagtrabaho sa kabukiran sa habagatang Estados Unidos. Usa ka adlaw gikan sa tumoy, nakita nila ang mga tawo nga nagtapok sa hawanan sa ubos. Ang mga misyonaryo nagpanagsa ra kakita sa daghang matudloan busa
nang lugsong sila sa hawan sa ubos. Usa ka batang lalaki ang nalumos og dunay lubong. Ang iyang ginikanan mipatawag og ministro armo huwali sa lubong sa ilang anak. Ang mga misyonaryo nagbarog sa luyo sa ministro nga miatubang sa masulbong amahan og inahan og sugod og wali. Kung nagdahom ang ginikanan nga makadawat og kahupayan niining tawhana, masagmuyo lang sila. Gikasab-an niya sila og maayo kay wala pa bunyagi ang bata. Gilangan nila kini kay dunay hinungdan. O karon ulahin na kaayong tanan. Prangkas siyang misulti nila nga ang ilang anak tuan na sa impyerno, katong ilang sayop. Sila ang angay basulon sa iyang walay katapusang kasakit. Human sa wali ug ang lubong gitabunan. Ang mga elder miduol sa masulubong kinikanan. Mga sulugoon kami sa Ginoo, mingon sila sa inahan. O mianhi kami nga may mensahe alang ninyo. Samtang naminaw ang naghilak nga ginikanan, ang duha ka elder mibasa gikan sa pagpadayag og mipamatuod sa pagpahiuli sa yaw sa katubsanan sa mga buhi og mga patay. Naaluoy ko ni ana nga ministro. Iyang gibuhat kutob sa iyang mahimo uban sa kahayag o kahibalo nga naa niya. Apan doon pa untay labaw pa nga iyang mahatag. Anaa ang kahingpitan sa ebanghelyo. Ang mga elder miabot isip tighupay tigtudlo sulugoon sa Ginoo, autorisado nga mga ministro sa ebanghelyo ni Hesukristo. Kining mga bata nga akong gihisgutan nagrepresentara sa tanang anak sa atong langitong amahan. Ang mga kabataan mao ang panulundon sa Ginoo ug malipayon ang tawo nga ang ilang baslayan na po na kanila. Ang paglalang sa kinabuhi dakong responsibilidad sa matiayon. Hapit kini sa pagkamortal nga mahimong tako sa responsabling ginikanan. Walay lalaki o babae ang makaanak nga siyara. Kinahanglan nga ang mga anak dunay duha ka ginikanan, ang amahan ug inahan. Walay laing proseso ang makahulip niini. Dugay ang panahon usa ka babae naghilak nga misulti nako nga isip estudyante sa kolehiyo nasayop siya uban sa iyang uyab. Nakigsabot siya para sa abortion. Wala madukay, migraduar sila ug nagminyo ug nakabaton og pipila ka anak. Kisultihan ko niya kung unsa ang kasakit niya karon kung magtan-aw siya sa iyang pamilya ug makita ang kahawang nga usa ka anak na wala. Kung kining magtiayon nakasabot o gamiton ang pag-ula, mahibaluan nila nga katong kasinatian o kasakit na himong mawala. Walay kasakit nga mulungtad, dili sayon. Apan ang kinabuhi wala magsabot nga apan anga sayon o patas. Ang paghinulsol o paglungtarong paglaom nga dala sa kapasayloan angay lang sa paningkamot. Laing magtiayon ang naghilak nga misulti kanako nga gikan pa sila sa doktor diin giingnan sila nga dili sila makabaton og anak. Naguol kaayo sila sa balita. Nahingangha sila dihang pingnan sila nga swerte gani sila. Natingala sila nganong misulto ko ni ana. Giingnan ko sila nga ang ilang kahimtang mas maayo kaysa ubang magtiayon nga mahimo untang ginikanan apan misalikway ug milikway niya anang responsibilidad. Giingnan nako sila maayo kay ganahan ang mga bata ug ang mga tinguha bugat sa iyang These are temporary states. In the eternal scheme of things, not always in mortality, righteous yearning and longing will be fulfilled. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. The ultimate end of all activity. Ang katapos sa kalibukan sa simbahan, mao nga makakita ang uban na ug asawang mga anak nga malipayon napanalipdan sa baruganan o balaod sa ebanghelyo. Nabugkos sa mga pakigsaat sa mga turong priesthood. Ang mga bana o mga asawa kinahanglang makasabot nga sa ilang unang kuling nga dili sila marilis. Mao ngadto usa og sa ilang mga anak. Usa kanindot nga madiskubrihan sa pagkaginikanan
Mao nga makat-on kita gikan sa atong mga anak kay sa atong mga ginikanan. Atong masabtan ang kamatuoran sa panagna ni Isayas nga usa ka bata nga gamay maoy magmando kanila. Sa Jerusalem, gitawag ni Hesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya ug iyang gipatindog kini sa ilang taliwala. Ug miingon siya, sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga gawas kon kamo magausab mga himong sama sa mga gagmayng bata dili kayut kamo makasulod sa gingharian sa langit. Busa bisan kinsa nga magpakaubo sa iyang kaugalingon sama ni ining gagmayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus miingon, paduula kamo ang mga gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sama kanila. Og iyang sila sa iyang mga kamot ug milakaw siya. Mabasa nato sa basahon ni Mormon kabahin sa pagbisita ni Hesukristo sa bag-ong kalibutan. Siya miayo ug mipanalangin sa mga tawo ug mimando kanila sa pagdala sa ilang gagmay mga bata ngadto kaniya. Sinifay mi record sila midala sa ilang gagmay nga mga bata ug mipalingkod sila sa yuta nga nag-alirong kanila og si Hesus mitindog sa ilang taliwala og nagpundok sa mga katawhan mihatag og iagyanan hangtod nga nadala na ang tanang ngadto kaniya. Siya mi sugod dayon sa katawhan sa pagluhod nag-alirong ang mga bata kaniya ang manluluwas miluhod og nagampo sa atong amahan sa langit human sa pagampo ang manluluwas mihilak og siya mikuha sa ilang gagmay nga mga bata sa tinagsa og mipanalangin kanila og nagampo ngadto sa amahan alang kanila og mihilak pa usab. Nakasabot ko sa pagbati nga gipahayag sa manluluwas ngadto sa mga bata. Daghang angayng katunan sa pagsunod sa iyang ehemplo sa pagtinguha nga pagampo manalangin o mutudlo sa gagmayng mga bata. Ikanapulo ko sa pamilya nga may 11 ka mga anak. Sa akong nasaran ang akong papa ug mama wala makaserbisyo og dagkong kuling sa simbahan. Ang among ginikanan matinud-anong nagserbisyo sa ilang labing importanteng kuling isip ginikanan. Ang among amahan nangulo sa among panimalay sa katarong dili sa kasuko o kahadlok. Ang gamhanang ehemplo sa among amahan gipalambo sa malumong tambag sa among inahan. Ang ebanghelyo gamhanang impluwensya sa kinabuhi sa matag usa ka namo sa pamilya Packer. O sa sunod nga henerasyon o sa sunod pa kutob sa among makita. Gusto kong mahukman nga sama sa maayo ko sa akong amahan sa dili pa ko ingnon og maayo sa akong langit nung amahan. Gusto ko makadungog kini sa akong immortal nga amahan. Daghang higayon nga nahibulong ko nganong gitawag ko pagka-apostol sa dayon president sa quorum sa Napulduha bisan nga gikan sa panimlay diin ang amahan matawag og dili kaayo aktibo. Dili lang ako sa Napulog Duha ang haom ni ana nga pagkulagway. Sa katapusan nakita og nasabtan nako ang tingali tungod ni ana nga kahimtang nga ako gitawag. Ug akong nasabtan nganong sa tanan nga nabuhat simbahan kinahanglan kitang muhatag og paagi isip leader nga ang ginikanan og mga anak dunay panahon nga mag-uban isip pamilya. Ang leader sa priesthood kinahanglan mag-amping sa epekto sa simbahan ngadto sa pamilya. Daghang butang kalabot sa pagsunod sa ebanghelyo ni Hesukristo nga dili matugkad sa nakabutang o nakasulat sa record sa pagtambong. Nabisi kita sa pagtukod og mga budget sa sa pamaagi. Sa pagbuhat niini, posibleng mataligaman nato mismo ang diwa sa ebanghelyo ni Hesukristo. Kasagaran dunay muduol nako og miingon, President Packer, mayo kahakon pugngan nako sila og miingon, dili kay nagtuo ko nga ang sunod mao ang bag-ong kalihukan o programa nga modugang og oras o gasto sa pamilya. Ang oras sa pamilya sagrado o kinahanglan panalipdan og tahoron. Among giawhag ang mga miyembro nga magpakita og debosyon sa ilang pamilya. Sa bagong pakaming minyo ang akong asawa ug ako nakahukom nga among dawaton ang mga bata nga mataw kanamo uban sa responsibilidad sa pag-atiman nila. Pag-abot sa panahon, doon na sila ilang kaugalingong pamilya.
Kaduha sa among kaminyoon sa panahon nga gipanganak ang usa sa among mga anak nga lalaki, ang doktor miingon, murag dili mabuhi. Both times, Sa duha kay gayon ang among tubag mao ang among ihatag ang among kinabuhi kung mabuhi lang siya. in the course of that office, Ni ana nga tanyag nasabtan namo the same devotion nga kining sama nga pagbati so sama sa pagbati sa langit nung amahan alang natong tanan kabalaan nga hunahuna. of our lives. Karon nga tigulang na kami, si Sister Packer ug ako nakasabot ug nakasaksi nga ang pamilya mahimong mohangtod. As we obey the command, Sa pagsunod sa mga sugo o pagtuman sa Ebanghelyo, kita mapanalipdan o mapanalanginan. Kalabot sa among mga anak, mga apo o mga apo sa tuhod. Ang among pag-ampo mao nga ang tanan sa among pamilya dunay sama nga pagbati ni atong bililhon nga gagmayng mga bata. fathers and mothers, Mga amahan o mga inahan, sunod higayon nga magkugos kamo sa inyong bag-ong natawo nga mga anak, makabaton kamo og paglantaw sa misteryo o katuyuan sa kinabuhi. Mas masabtan ninyo nganong ang simbahan, ingon ni Ana og ang pamilya, ang nagunang organisasyon karon og sa kahangturan. I bear witness that the gospel of Jesus Christ is true. And the plan of redemption, which has been called the plan of happiness, is a Ang plano sa kaluwasan ug sa kalipay place that the church will be blessed, parents and children, that this work can roll forth as the Father intends, and bear that witness in the name of Jesus Christ. sa pangalan ni Jesucristo. Amen.